Pagampo sa kaayuhan sa masakiton. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, akong paglaom sa himayang dayon nga mahigugmaon ug maamumahon. Ako nagaduol kanimo uban sa pagtuo ug paglaom alang sa akong minahal nga nag-antos sa sakit. Ikaw ang tinubdan sa tanan nga kaayuhan ug kaluwasan. Busa, naghangyo ako kanimo sa imong dakong kaluoy aron mohatag og hingpit nga kaayuhan sa lawas, sa kalag ug espiritu. Hikapa siya sa imong gamhanang kamot, Ginoo, ug papahawaa ang tanang sakit ug kasakit nga iyang gibati. Gipangayo ko kanimo ang kusog nga gikan sa imong kasing-kasing nga puno sa gugma, ug uban sa gahom sa Espiritu Santo ipahiuli ang iyang kabaskog ug kalig-on. Dios nga gamhanan, hatagi siya sa paglaom ug kalinaw sa iyang kasing-kasing, nga taliwala sa iyang kalisod. Siya magpabilin nga masaligon sa imong plano o gugma alang kaniya. Lig-una siya nga magtuo, nga bisan pa man sa mga pagsulay, ikaw anaa kanunay nga nagauban kaniya. Naglaom ako, Ginoo, sa imong gahom nga makahimo og milagro, ug sa imong kaluoy sa paghatag og kaayuhan. Sa imong kabubuton hinaot nga siya makasinati sa hingpit nga kaayuhan ug mabalik sa normal nga kinabuhi uban sa pagpasalamat kanimo. Kini akong gipangayo, pinaagi ni Kristo, akong paglaom sa himayang dayon, nga buhi og nagahari uban kanimo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babayeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.